Exposition sa Westminster Confession of Faith. Kini ang exposition sa original nga Westminster Confession of Faith ug atong paghahatagan kini og Cebuano nga eksplanasyon og ang una nato nga pagahisgutan maong chapter 1 section 1 og kining atong pagahisgutan sa English, although the light of nature and the works of creation and providence do so far manifest the goodness, wisdom, and power of God as to leave men unexcusable. Yet are they not sufficient to give that knowledge of God and of His will, which is necessary unto salvation. Therefore it pleased the Lord at sundry times and in divers manners to reveal Himself and to declare that His will unto His church, and afterwards for the better preserving and propagating of the truth, and for the more sure establishment and comfort of the church against the corruption of the flesh and the malice of Satan and of the world, to commit the same wholly unto writing, which makes the Holy Scripture to be most necessary, those former ways of God's revealing His will unto His people being now ceased. So atong gitranslate kini, bisan pa nga ang danag sa kinaiyahan ug ang mga buhat sa kabuhatan ug sa probidensya nagpadayag sa pagkamaayo, kaalam o gahom sa Dios nga mibiya sa tao nga walay ikapangulipas. Apan bisan paniana sila dili igo sa paghatag sa tao sa kahibalo sa Dios ug sa iyang kabubuton nga gikinahanglan sa kaluwasan. Busa kini gikahimo sa Ginoo sa nangaging kapanahunan ug sa nagkadaiyang mga gawi o pamaagi sa pagpadayag sa iyang kaugalingon ug sa pagdeklarar sa iyang kabubuton ngadto sa iyang iglesia. Ug human ni ana alang sa labi pang maayong pagpreserbar ug sa pagpalapnag sa kamatuoran ug sa labi pang siguradong pagka-establisar ug paglipay sa iglesia batok sa pagkadunot sa unod ug sa daotang tinguha sa kalibutan ug ni Satanas. Sa pagtugyan ni ana nga masulat sa tingog nga maoy nakapahimo sa balaang kasulatan ingon nga labi kakinahanglanon nga ang daang mga paagi sa pagpadayag sa Dios sa iyang kabubuton sa iyang katawhan karon nahunong na. Busa niadtong adunay mga Biblia, sundin ninyo ako sa atong pagtuon niining chapter ug niining section. Og atong pagahisgutan ang dinhi niini kining gitawag nga special og kining gitawag nga general revelation. Kaning general ug special revelation. O dinhi niini klaro nga ang Dios aduna gyoy necessity sa revelation. Gikinahanglan nga adunay pagpadayag ang Dios dinhi sa yuta tungod kay ang iyang kaugalingon gikinahanglan man gayud. Dili mahimo nga tago ang Dios. Dili pwede nga ang magbubuhat dili madiskubrihan o dili magpadayag sa iyang gibuhat. Ang magbubuhat dunagyoy pagpadayag sa iyang kabubuton, sa iyang binuhat.
Kay kung ang usa ka magbubuhat dili makapadayag sa iyang kaugalingon, nagpasabot lamang kana nga adunay posibilidad nga ang iyang binuhat adunay posibilidad nga magakawala ang ilang mga huna-huna ug ang iyang mga binuhat walay mga pangisip ug walay mga panghuna-huna. O kana dili ma-imagine nga ang mga katawhan sa kalibutan walay huna-huna. Kay ang huna-huna gayud mahitungod sa Dios nahimutang nadaan o kini nakagamot ng daan sa diha sa kasing-kasing sa tao, sa pagmugna sa tao, apil sa iyang pagkamugna ang panghuna-huna mahitungod sa Dios. Ang tao gihimo sa Dios ingon nga gilalang sumala sa iyang dagway, ingon nga binuhat sumala sa dagway sa usa ka intelihente nga Dios, usa ka Dios nga adunay personalidad o mga personalidad, tungod kay ang Amahan usa ka separado or distinct nga personalidad, ug ang Anak adunay distinct nga personalidad, ug ang Espiritu Santo adunay distinct nga personalidad. Ug busa adunay mga personalidad ang usa ka Dios, ug tulo lamang ug wa anay lain nga mga personalidad. Ug kini nagapadayag sa iyang kaugalingon ang maong Dios dinhi sa kalibutan, ug kinahanglan nga ang iyang padaygan aduna usab personalidad, ug aduna usab silay intelligence, ug aduna usab silay intellect, aduna usab silay mga pangisip. O dili ma-imagine nga ang Dios nga tinuod magalungtad nga dili mapadayag ang iyang kaugalingon sa iyang mga binuhat. Ug dinhi sa balaan nga kasulatan gisulat o gipatinaw sa tataw gayud nga ang magbubuhat mapadayag gayud sa mga tao. Musugot man kitag sa dili, adunay pagpadayag ang Dios. O ang maong Dios nagahatag sa duha ka klase sa pagpadayag. O dinhi atong hisgutan kining pagpadayag niya sa kinatibuk-an nga pagpadayag. Kini mao ang general nga pagpadayag sa iyang kaugalingon, o kini necessity gayud, indispensable alang sa iyang mga binuhat. O kini nga pagpadayag tanan nga binuhat dili makaiskapo niini. Tanan nga mga binuhat nga tao dili makaiskapo niini, tungod kay ang tao aduna may panghuna-huna ug aduna man siyay pangisip ug aduna siyay rason. Ang lohika madiskubre sa tao, o ang lohika mismo o mismo ang kabuhatan
mismo ang reason maga padaya gayud nga adunay hinungdan niining tanan, adunay cause, ah, adunay gitawag sa mga philosophers nga unmoved, no, unmoved mover, or the first mover. Siya mao ang unang milungtad, og ang tanan nga paglungtad nagadepende kaniya, og siya mao ang gigikanan niini nga paglungtad niining tanan. Busa ang iyang kamalayan, ang awareness sa iyang pagtungha niining tanan, dili kalikayan nga sinati sa iyang mga binuhat. O kini atong gituuhan, og kini biblical nga gituuhan nga aduna gayud Dios nga nagapadayag sa iyang kaugalingon. Ug dinhi sa biblical nga pagpadayag sa iyang kaugalingon, adunay tulo ka modes sa iyang pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon. Ang tawag niini mao una sa tanan, nature, or the light of nature. Kining light of nature, kini ang danag sa kinaiyahan. Abot pasabot nga ang kinaiyahan aduna siya'y pagpadayag sa Dios, og iyang gigamit ang kinaiyahan aron nga madayag ang iyang kabubut-on alang sa iyang mga binuhat. Og ang buot pasabot sa danag nga uban sa general working sa balaan nga Espiritu Santo, naga pakita siya sa iyang paglungtad, sa iyang gahum, og sa iyang kabubuton dinhi sa kalibutan. O sa langlingwahe, no, sa language sa atong confession, ang partikularmente nga gipadayag sa Dios mao ang iyang pagkamaayo, iyang kaalam, ug iyang gahum. So makit-an diri sa tibuok nga kabuhatan, tibuok nga nature, more meaning kaning kinaiyahan, no, ang balaod mismo sa kinaiyahan magapakita sa pagkamaayo, sa kaalam, ug sa gahum sa Dios. Dili lamang niana nga lingwahe, kundi sa lingwahe usab nga gigamit sa Westminster Divines. Kining lingwahe nga works of creation. Pagpasabot niya nga ang Dios nagpadayag sa iyang pagkamaayo, sa iyang kaalam, ug sa iyang gahum diha sa mga buhat sa kabuhatan. Og ang maong mga buhat sa kabuhatan, buot pasabot ni ana, ang tanan nga butang nga gigama sa Dios sulod sa 6 ka adlaw. Ang tanan ni ana gikan sa pagmugna niya sa kahayag hangtod sa pagmugna sa tao nga mo si Adan ug si Eva. Tanan kini nga mga butanga nagapadayag mahitungod sa paglungtad sa soberano ug gamhanan
maayo nga Dios. Busa nagsugod na ang pagpadayag ni ana gikan pa kaniadto hangtod sa atong panahon karon. Nga ang tanan nga mga tao sa dihang makita nila ang mga buhat sa kalibutan, sa dihang ilang iliraw ang ilang mga mata didto sa kalangitan hangtod dinhi sa yuta. Ang maong Dios dili gayud nila pwede nga maiskapo ang iyang pagpadayag. Nga ang maong Dios nga mo'y nagbuhat sa tanan nga butang, mosantop sa ilang mga kasing-kasing, sa ilang huna-huna. Ug ang maong Dios kining pinaagi sa mga buhat sa kabuhatan, mupakita sa iyang kaugalingon dili sa pisikal nga mga mata sa tao, kundili sa mental nga panglantaw sa matag tao. O diha mismo sa iyang kaugalingon ang mga tao magahuna-huna nga aduna gayoy magbubuhat tungod kay aduna may binuhat. Samara nga sa dihang makakita ka og usa ka computer, dili gayod no mahimo nga dili nimo masigurado nga aduna gayoy magbubuhat ni ana nga computer. So dinhi sa kalibutan aduna gayoy relihiyon, og ang relihiyon dili siya kapugngan, og dili gayod mawala ang relihiyon dinhi sa naong sa tibok yuta, gumikan kay ang mga tao aduna man sila'y awareness may tungod sa magbubuhat. O busa dili gayud kalikayan ang konklusyon sa ilang mga kaugalingon nga adunay Dios nga magbubuhat sa tanan nga butang. Og dinhi ikatulo mao ang probidensya sa Dios. Ang meaning sa probidensya mao nga ang Dios mismo naga involved sa iyang kaugalingon dinhi sa tanan nga mga binuhat. Og ang iyang kaugalingon aduna siya'y partisipasyon, dili lamang kay naga-oversee siya sa tanan nga butang, dili malamang nga naga-direct siya sa tanan nga butang, kung dili siya usab active nga maoy nagahimo sumala sa tambag niya gikan sa sinugdan hangtod karon nga mga panahon og hangtod usab sa umaabot. Ang probidensya mao kini ang pag-unfold sa iyang decree, sa dekreto sa Dios, og ato kining mahisgutan kining decree or dekreto sa Dios no sa atong umaabot nga lecture. Ang dekreto sa Dios mao ang iyang pagplano, ang iyang paglatid ng daan sa tanan nga panghitabo ug ligid sa panghitabo, nga walay panghitabo nga magakahitabo dinhi sa oras, diri sa time, kung nga dili gibutan sa Dios. Nga ang tanan nga mahitabo dinhi sa oras, ingon nga ang oras usa lamang ka ekstensyon sa eternidad. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa oras gibutan kini o giplano kini, gilatid o giorder sa magbubuhat nga Dios.
Kana mao ang dekrito sa Dios. Apan kining probidensya sa Dios, may tungod kini sa iya mismo nga pag-implementar, iyang pag-execute sa iyang mga plano sa eternidad. Kung ang eternidad dito nahitabo, kung ang decree dito nahitabo sa eternidad, ang probidensya dinhi mahitabo sa oras. O ang probidensya mao kini ang aplikasyon sa iyang mga dekrito. Kini mao ang iyang pag-execute unsa ang iyang gilaraw gikan pa sa walay sinugdan. O kini ang probidensya sa Dios. Ang probidensya mao kini nga gikan pa sa pagbuhat sa oras, sa dihang nagsugod na pag-andar ang oras, ang Dios nagsugod na usab og pamuhat sa tanan nga butang sulod sa 6 ka adlaw, og didto nagsumikad sa gagmay nga sa pinakagamay pa nga paagi ang probidensya. Hangtod nga adunay dugang nga buhat, hangtod nga adunay dugang nga mga buhat, hangtod nga ang buhat nakumplito sa ika-6 ka adlaw. Didto sa ika-6 ka adlaw ang probidensya kini mi-cover sa tanan nga mga binuhat sa Dios sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Nga walay mga panghitabo sa didto sa kalangitan, dinhi sa ibabaw sa yuta o didto sa ilalom sa yuta o sa sa kalibutan sa mga espiritu o sa kalibutan sa pisikal o material nga mga binuhat nga wala mo sunod sa kabubuton sa Dios. Ang tanan nga ligid sa panghitabo, kasaysayan sa panahon, kini magasumikad o kini nag-unfold, sumala sa pagpadagan sa Dios o paggobyerno sa Dios, direksyon niya sumala sa iyang probidensya. O sakop niini ang kinaihan, ang pagbuhat niya sa kabuhatan sulod sa 6 ka adlaw, o sakop usab dinhi niini ang dagan sa kasaysayan sa kalibutan, gikan kaniadto hangtod karon ug hangtod sa umaabot. Kini nasakop sa probidensya sa Dios. Og sa diha nga ang mga tao makaamgo niini, ilang makita nga ang tanan nga butang nga nagapalibot kanila og dagan sa mga panghitabo adunay kamot nga mikontrolar niini. Nga walay butang nga sulagma kung dili ang tanan gayud maga full didto or dito mahagbong sa katuyuan sa usa kada pinakadako ug ultimate nga intelihensya nga mao ang Dios mismo. Og kining atong confession adunay mga referensya nga iyang gihatag dinhi. Og ang unang referensya mahitungod kinis sa diha sa gisulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 2 bersikulo 14 ug 15. Matod pa dinhi, kay kung ang mga hintil nga walay kasuguan nagabuhat subay sa kinaiya sa mga butang sa kasuguan, kini sila sa walay kasuguan, mga kasuguan sila sa ilang kaugalingon. Sa paagi nga gipakita nila ang buhat sa kasuguan nga nahisulat sa ilang mga kasing-kasing nga ginapamatud-an sa ilang kaisipan sa ingon ni ana, ug ang ilang mga huna-huna
nagasinumbungay og nagabinalibaray ang usa ug usa kanila. Og nagasalig ka nga ikaw gayud mao ang magmamando sa mga buta. Kahayag nga sa mga anaa sa kangitngitan, magasaway sa mga buang-buang, magtutudlo sa mga bata, sa nabatunan mo sa kasuguan ang dagway sa pag-ila ug sa kamatuoran. Kini mga kini nga mga bersikulo gisulat kini ni Apostol Pablo og nagahisgot kini mahitungod sa sumala sa konteksto niya, mahitungod sa relasyon sa mga Hintil ug sa mga Hudiyo, ug unsa ang ilang tulubagon ngadto sa Dios. Unsa ang tulubagon sa mga Hintil ug unsa usab ang tulubagon sa mga Hudiyo. Ug kini nga butang butang mahitungod sa ilang relasyon sa matag usa kanila sa Dios. Nagpasabot nga walay usa kanila nga arang-arang, walay usa kanila nga anaa sa bintaha nga kahimtang. Kung dili ang mga Hudiyo o ang mga Hintil, matag usa kanila sa ilang mga grupo, sa duha ka grupo, nga sila pangatubang unya sa hukom sa Dios. O tungod kay sa hukmanan sa Dios, tanan man sila nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios, ang matag usa kanila gideklarar nga makasasala. O ang matag usa kanila kay makasasala man, nanginhanglan sila sa kaluwasan nga ana makaplagan lamang kang Kristo. Mao ni ang context sa mga taga-Roma, kapitulo 2 ug hangtod gani sa kapitulo 3 paingon sa 4 ug 5, makit-an nimo ang maong konteksto nga si Apostol Pablo naghisgot mahitungod sa relasyon sa mga Hudiyo ngadto sa ilang Dios o sa mga Hintil ngadto sa mao gihapon nga Dios. Ug dinhi sa Roma kapitulo 2 bersikulo 14 ug 15 gipasundayag ni Apostol Pablo diri sa maong mga bersikulo nga ang mga Hintil wala sila'y ikapangulipas. Wala sila excuse pag-abot unya sa paghukom sa Dios kanila. Kay dinhi sa mga Hintil, aduna usab sila'y wala ikasulat sa papan nga bato or sa papel nga kasuguan nga gikan sa Dios. Kay ang kasuguan dili na kinahanglan og tinta og papel o usa ka bato nga diha isilsil ang mga pulong sa Dios iyang pagpadayag sa iyang gulingon. Kay ang Dios mismo napadayag mismo sa ilang paglungtad sa mga Hintil sa ilang kaugalingon. Ang ilang kaugalingon mao'y buhing saksi nga adunay Dios nga mao'y nagapadagan sa kalibutan ug adunay Dios nga mao'y nagabuot niini. Og ang mga philosophers kaniadto sa kaniadtong panahon, mga Greek philosophers hangtod sa mga Roman philosophers, tanan sila tungod sa ilang paggamit sa rason conclude sila nga aduna gayoy rason ni ining tanan nga butang. Adunay nagpaluyo ni ining tanan nga butang. Og nga adunay Dios. Og ang Dios mao ang ultimate nga reason ug ultimate nga explanation ni ining tanan nga mga butang. Ang makit-an lamang nato
nga ang mga hintil, ang mga philosophers nila, ang ilang sayop lamang tungod kay kasagaran kanila ilang gi-identify nga kining tanan nga mga butang mao ang Dios. Mo ang physical manifestation sa Dios. Adunay pantheistic nga explanation nila. Ang buot pasabot nga ang ilang ah, pag pagtuo mao kini nga ang tanan nga butang kabahin sa Dios. Og kana mooy sayop tungod kay ang balaang kasulatan mitudlo nga ang personalidad sa Dios ug ang substance sa Dios dili identical sa iyang binuhat. Adunay kalahian ang magbubuhat ug ang mga binuhat. Og dinhi makit-an nga ang magbubuhat mo ang Dios og wala niya buhata ang iyang kaugalingon kay ang iyang kaugalingon dili man binuhat. Wala may sinugdanan kung dili eternal man ang iyang kaugalingon. Og nga ang iyang binuhat, ang tanan nga binuhat sa Dios adunay sinugdanan. Og usab nga silang tanan nagalungtad og nagalungtad ang ilang existence dinhi sa yuta nagasubay sa oras kanang tanan gumikan sa probidensya sa Dios. Og kini mao nga ang Kristohanon nga pagsabot sa Dios ug sa iyang binuhat nga ang Dios mao ang usa ka separado o usa ka linain nga pagkamao. Ang tawag ni ana the ultimate other ang Dios. Nga dili siya pwede nga i-identify sa tanan nga iyang mga binuhat. Busa dinhi ang Dios sumala sa Roma, sumala sa gisulti ni Apostol Pablo nga ang mga hintil ang ilang paglungtad mismo mao ang kasuguan. Mao ang kasuguan. O nga ang ilang existence mao mismo ang witness nga adunay Dios nga magbubuhat. Although nga of course ang mga hintil wala nila giilak kana kay ang ilang pag-ila sa tanan nga butang kabahin man sa essence sa Dios. Busa ang mga philosophers nila o ang ilang mga writers dahom nga ang tanan nga butang eternal. Ang tanang butang walay sinugdanan. Nga ang langit ug ang tanan nga naa ni ana ug ang yuta ug sa ilalom sa yuta ug ang tanan nga anaa kanila nagalungtad na gikan pa sa walay sinugdan. Mao kana ang ilang mga huna-huna. Apan dinhi si Apostol Pablo iyang giingon nga ang mga hintil ang ilang paglungtad mao mismo ang balaod sa ilang kaugalingon. Mao mismo ang kasuguan. O dili man nila kabalibaran ang ilang mga kaugalingon gumikan kay mismo ang ilang mga buhat nagpasundayag man ni ana nga kamatuoran nga sila mismo ang ilang konsensya, ang ilang mga huna-huna, ang ilang kinasuluran pasundayag ingon nga usa ka dili mabalibaran nga testigos nga adunay magbubuhat. Kay sila mismo sa diha nga magahimo sila mga balaod
ang mga Grego o ang mga Spartan o ang mga Romanhon o kung mubalik pa ka kaniadtong panahon sa Babylonia, panahon sa Ehipto o sa Mesopotamia kaniadto. Tanan kini nga mga nasod makit-an nimo nga aduna sila'y balaod nga ilang gimugna sa ilang mga gobyerno ug ang balaod naga hatag og penalty ni adtong mga tawo nga nagahimo og dautan. Og kana mismo kana nga fact maoy testigo nga aduna gayud sila'y awareness may tungod sa Dios. Kay sila mismo maoy balaod, mao mismo'y kasuguan sa ilang kaugalingon. Nga matod pa diri nga ang maong kasuguan, mga buhat sa kasuguan nahisulat sa ilang mga kasing-kasing. Kini nahisulat sa ilang mga kasing-kasing, wala dili kini mao ang pagsulat sa New Covenant sa kasing-kasing sa mga regenerate nga gisulat sa balaan nga Espiritu Santo ang iyang balaod didto sa kasing-kasing sa mga regenerate. Lahi kini nga pagsulat, kining natural nga pagsulat sa kasuguan sa Dios didto sa sulod sa ilang mga kasing-kasing. Kini nga pagsulat mao kani ang pagsulat nga gihimo ingon nga pagpadayag sa Dios sa general nga pagpasundayag sa iyang kaugalingon sa tanan nga katawhan. O walay tao nga walay balaod dinhi sa yuta. Busa ang mismong balaod nga naga penalty o naga impose og mga fines, mga multa sa ilang mga ginsakupan, nagapamatuod kana sa paglungtad sa Dios mismo. Og dinhi matud pa ni Apostol Pablo nga napamatud-an sa ilang kaisipan. Og sila mismo nahibalo ni ana sa ilang kaisipan. Og sumala pa niya og ang ilang mga huna-huna nagasinumbungay og nagabinalibaray ang usa ug usa kanila. Nagpasabot lamang nga mismo sila nahibalo nga ang usa ka aksyon sa ilang isig katawo sayop o dautan. Ug busa ang maong aksyon adunay kaakibat ni ana nga penalty. Ug kana nga penalty gihatag nila ug ilang gipasundayag sa tanan nga ilang mga katawan. Busa diri sa bersikulo 19 ug 20 sa Roma kapitulo 2, matud niya diri, og nagasalig ka nga ikaw gayud mao ang magmamando sa mga buta, kahayag sa mga anaa sa kangitngitan, magsasaway sa mga buang-buang, magtutudlo sa mga bata, sa nabatunan mo sa kasuguan ang dagway sa pag-ila ug sa kamatuoran. Busa mao kana ang nagakahitabo sa Hudiyo ug sa Hintil nga ang tao mismo gusto nga mao'y motudlo sa iyang isig katawo, nga ang iyang pamatyag siya magmamando sa mga buta ug kahayag sa mga anaa sa kangitngitan. Og nagasaway siya sa mga buang-buang. Og nga siya usa ka magtutudlo sa mga bata. Og kana mismo kana nga panglantaw matud diri, sa nabatunan mo sa kasuguan ang dagway sa pag-ila ug sa kamatuoran.
So kana mismo nagpaila nga ang Dios adunay pagpadayag niadtong mga hintil. Ug of course, tanan nga katawhan, Hudiyo man o hintil, bisan pa kung wala ang balaan nga kasulatan, sila naga sinati sa awareness mahitungod sa paglungtad sa Dios. Ug lain pa nga bugso sa mga kasulatan, sa diha nga si Lucas nagasulat sa iyang ebanghelyo. Iyang gi huna-huna nga adunay mga butang nga gikan pa sa sinugdan nga nagakahitabo og ang iyang gisulat, kung imong tan-awon ang Lucas kapitulo 1, ang iyang gisulat lamang mao ang ebanghelyo nga mao ang kaagi og mga mensahe ug ang personahe ni Kristo kauban ang iyang mga saksi. Ug ang iyang gisulatan ni ana mao si Teofilo. Og kana mismo tanan nga panghitabo sa wala pa masulat, kabahin usab kana sa general nga pagpadayag sa Dios. Now, kining nagakahitabo o kanang tanan nga nahitabo kang Hesukristo ug siyang mga apostoles, sa wala pa kana masulat, kabahin kana sa general nga pagpadayag ngadto sa tanan nga tao, sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil. Himo lamang kini nga gi-categorize nato nga special revelation tungod kay ang maong mga sulat maong mga sinulat karon nasulat naman ni Lucas sa iyang gitawag nga ebanghelyo. O kini nahimong special revelation apan sa mga tao nga nakasud-ong sa dagway ni Jesus ug nakasud-ong sa iyang mga milagro ug sa tanang katingalahan niyang mga buhat ug nakasud-ong usab sa mga apostoles. Kadtong tanan nga mga tao nga nakakita kanila ug nakadungog sa ilang mga wali, ang tanan nga mga panghitabo didto sakop lang gihapon sa general revelation. Og sa Roma kapitulo 1 bersikulo 32, mao kini sila sa hingbaluan nila ang tulumanon sa Dios, nga ang mga nagabuhat sa mao nga mga butang, mga takos sa kamatayon, dili lamang ginabuhat nila ang mao, kundili usab nga sila nagatugot ni adtong mga nagabuhat niini. Og dili lamang kay nagatugot, kundili mismo sila gusto og nagakahimuot ni adtong nagabuhat ni ining mga dautan nga mga buhat. Og sila mismo aware nga ang maong mga buhat dautan og kana nga mga buhat ilang gihimo nga adunay awareness nga kini takos sa kamatayon. Apan bisan pa ni ana, tungod kay ang tao lagi sa iyang human depravity, tungod sa iyang pagkahulog sa sala dito ngang Adan, dili gayud siya makapugong sa iyang unod, sa diha nga kini mauna ang manguna kaniya. Tungod kay siya islabo man sa sala, magapanguna kini kaniya sa iyang pagkumitar ni anang mga dautan nga mga buhat, bisan tuod nga siya mismo adunay paghiamgo nga kining mga buhat angay sa kamatayon. Og last, katapusan nato ni ining lecture, mao kining sa Roma kapitulo 2 bersikulo 1,
nga miingon, busa ikaw walay ikabalibad o tao, bisan kinsa ka nga nagahukom. Kay ni ana nga nagahukom ka sa isig ka tawo, nagahukom ka sa silot sa imong kugalingon, kay ikaw nga nagahukom, nagabuhat ka sa maong mga butang. Ug dinhi gipakita lamang ni Apostol Pablo nga ang tao nga nagakahibalo siya nga ang maong aksyon dautan og angay sa kamatayon, apan bisan paniana iya gayud nga mahimo kini, dili ingon nga supak sa iyang kabubuton, kung dili iganoy sa iyang unod ang iyang kabubuton sa pagbuhat sa ingon, ug adunay pleasure, adunay gana sa pagbuhat o mga dautan nga buhat ang maong tao, apan bisan pa nga giganahan siya sa pagbuhat sa maong mga butang, ang iyang konsensya nagaakusar kaniya nga siya nakahimo og dautan. Ug busa wala na gayud siya'y ikabalibad, walay excuse atubangan sa Dios. Ug unya sa hukom dili na makapangulipas ang tao tungod kay siya naa naman ni balaod nga gitanom ang Dios sa iyang kinasuluran, og siya aware ni ana, og aware siya may tungod sa Dios nga maoy iyang atubangon panahon sa hukom, panahon nga siya magahatag og husay sa tanan nga iyang mga binuhatan. Dirira taman kining atong lecture sa pagkakaron ug ato kining ipadayon sa sunod nga panahon.